Dugay ba ni Maria, oy? Maria, pagdali diha kay udto na. Mami, mag-unsa di tabdigos, mami. Kay bang kumanta nga hinog ko pras ilaag ta pa sa digos, mulaag ta og mo. Yay! Tara! Kuya, unsa di sakyan na to padulog digos? Ang atong sakyan Tisoy kay bus. Api na kong train! Tara. Si Rina mo nagsisenyorita Tisoy oh. Ala, oh! Formado po kayo ba? Asa ka na sila ang tunog? Ako nagsundan. Hinay lang Tisoy, hinay lang. Ala, mami, tara na kay saan na, mami? Dali Maria kay udto Nanay na. bus! Awa Tisoy, nanakay na silang bus. Tara, manakay po ta. Kuya, wala to nakabalo sa senyorita o sa Rina nga nanakay punta silang gisakyan na bus. Murag wala siguro Tisoy, kay murag na busy man sila sige palit og magkaon. Mami, dugay pa ni mo larga ang bus? Dugay pa Maria. Unsaon man nimo silupin? Ako ni Yanda, basig musuka ka ba? Gani pud no? Mami, magkuha ko aning tarak-tarak. Isa lang Maria, isa Mami, lang. pwede ko masakay anime? Kasi kasok anta. Sige, tara, ako'y dala. Nging. Hindi lang Maria, basig mabangga ka. Og diring dapitan, namili namin ni Mami og dilata. Giingnan ako si Mami nga puno na mo niya mong gidala-dala nga tarak-tarak. Tan akong lingaw. Paglingi sa tuon, nakakita ko sa akong paborito nga pansit. Nikuha na pug ko og daghan kaayo, kuha ko og blue. Pagkahuman, nikuha pug ko og yelo. Hasta na akong busuga na jud ani, tag sa kabulan na jud ning konsumo. Nya kay gikapoy man kog bakray ni sakay na ko sa tarak-tarak. Hasta na akong lingawa kay gituklod ko ni Mama. Mi hunom diri kay mamili ta. Mamili tag Milo o gatas. Nya kay paborito ko maning gatas, nikuha kog daghan. Hasta na kong lingawa. Mami, tanawa, daghan king gatas, Mami. Maria, kadaghan man ang gatas sa imong ipanghakot, ma-shoot na ta sa budget. Mami, sige na good, Mami. Paborito ba yan ako na? Basig dili nagtapaw tangon ni Brian ba? Nya kay wala may mahimo si Mami, nisugot na lang siya. Nya pagkahuman, ni sakay lang ko sa tarak-tarak. Sige, mi, tuklod pa. Og diring dapita ni huno mi diri agi inan ako si Mami, mamalitaw diri tambas sa pako. Mami, alis agod. Mami, paliti ko aning pulbos na dakubi kay sintanon ba kay ko kalang kaning dako jud. Maria, na-shoot na jud ko sa budget, batan-awa o, daghan nga ikagipamili. Sige na good, Mami, last na bitaw ni. Sige ka, muligid ko karon. Wala may mahimo si Mami, nisugot man siya, di ako na lang giduha. Ring dapita na nakay namin ni Mami sa hagdanan nga mudagan. Nging, Mami, ninduta ni ang hagdanan kay mudagan man. Parting kuyawan ni Mami kay kiat daw kayo ko. Dalimi, mutikang taron mi kay basing maipit unya taba. Dali. Yay! Tisoy, unsa mang dulaan na gusto nimong paliton? Pusil-pusil lang ako, kuya. Pusil-pusil. Ato ana dito sa una no. Tara. Oh, dara Tisoy oh. Pupili na diha. Ah, gwapuha ani kuya oy. Kini lang ako Gusto ka na? Sige. Mauna to ang paliton. Tara, bayaran na to na. Kuya, pahambugan jud nako si senyorita ani. Gani, dali arabi kay to masuya.